Pwede mo mata na eh. Ganun. Go pa ko. Wapa man. What's up mga sanagsanan? So, welcome back to our channel! Channel! Yay! So, for today's video, ano kami, challenge. Sukatan ng talino challenge. Yes, sukatan ng talino challenge. Bisayabe. Ano sa sukatan? Measure. Sukdanan. Measurement of... Measurement of... O sa English? Measurement of the brain. Meters of right. Kasama pala namin si Simon Carl Vlog, Tats Vlog, at si Philip Philip Tenasa. Sige, Nay. Sige. Question. Magbigay ng brand name ng sasakyan. So, una ka. Oh, una Brand ka. name. Pabulukan. Oh, brand name. Sige na. Mitsubishi. Toyota. Mitsubishi. Ha? Dora. Suzuki. Suzuki. Mana? Design. 3, 2, Multika. multikabul. Ano na ah? Ang pangalan sasakyan gini, multikabul tao. Ay, ang brand na. Multikabul brand mo. Bio. Mga bogo naglalas. Mga bobo. Toyota. Biyot ko. Tawa. Ano, Toyota ko na. Asa ba? Toyota na. Dahil multikab mo labay talang tagiyo na multikab na brand. Ah, sige, kailan lang. Sige mo. Mazda. Kasunod. Bentley. Hyundai. Sorry. Rolls Royce. Rolls Royce. Hululi. Uy, pagmasakyan. Pwede masakyan to. Kariton. Wala, sige, Kariton. 5, 4, 3. Nisuda mo ni Uy. Wala na. So, samay ko na ng consequence. Tunod, guys. Lukam. Magbigay ng prutas na nagsisimula sa letter B. Banana. Letter B. B. Bungon. Lingkod girl. Buongan Prutas. kayo. Oh. 5. Asa ba? 4, 3. Asa ba? Ikaw, ano to? Wala na may lahat. Balik gusto balik. Magbigay ng prutas na nagsisimula sa letter B. 4. 3, 2, 1. Masa na pudlain? Bayaban. Berry. Oh, bayabas. Berry. So, Lang, continue siya there, kanalubat. Yes, dear. So, Next. okay. Magbigay ng pangalan ng presidente sa Pilipinas. Ikaw, sige. O ako, to third day. Gloria makapagalaroyo. Rojas. Oh, Oy, kasama. Ruhas. Rojas. Ruhas Park. Estrada. Ruhas Estrada. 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 Ferdinand Marcos. Manuel L. Quezon. Wah! Kinsa pa uban. Demo. 5. Asa ba? Kalimot ko ba? Duterte, wala pa. 3, Mana? 2. 2, Si Kuan. 1. Miriam. Miriam. Nominado si Maria. Ay, di, tingbo na lang yung consequence ron. Oh, tinggon. One. Sa Duha. duha. One, hoy. Duha na imo. Duha bigla. Nalubat Sa- mo ito na record. Okay. Next. Magbigay ng lugar na makikita sa Pilipinas na nagsisimula sa letter P. P. Kisa to ikaw. Carl Letter P. P. Palaman. Ala, unsay pili? Puerto Princesa. Ay, Morgan ko na. Di na mo. Di. Wala iman siya sa Palawan man. Mao na. Lugar man, di ba? Bisan Pampanga. Pampanga. Pangdan, hagna. Pangdan, hagna. Kita sa Pilipinas man. Ito. Sige. Wala. Letter P. Panglao. I'm so proud. Pundol. Unsa pay piha? Pangasinan. Man. Oh, Pampangay mo. Wala. 1, 2, 3, 4, 5. Mana, out na. 5 na, out tayo. Kasi kaya ko. One. Pagpasa ni mo gini panoy. Maski nagagantong. Dili mo to. Next. Bulok ni Jud kun. Wala na si kununduman Jud na pijud. Sunod. Unsa pa? Magbigay ng gulay na makikita sa kantang Bahay Kubo. Ha? Oh my God. Sitaw. Bataw. Bataw. Naman. Bahay Kubo. Singkamas. Patula. Hello. Sigarilyas. Mani. Sitaw. Kamates. May Ay, kamates. Ay, kamates. 5. Sigarilyas. Mana? Sige. Mana mo siguro na ako? Matane. Oo. Opo. Bawang. Una bitaw. Oy. Ay, Ikanta lagi. bawa. Ikanta lagi.
Wala man guna. 5, 4, 3, At saka mayroon pa. 1, 2, ako 1 po no? Bright ako! Dili, ako lang ang pangako. Pinakbit. Idol, Next. Magbigay ng bansa na nagsimula sa letter S. Saan sa? Letter S, bansa. Ako na. Bansa. Nagsimula sa letter S. Singapore. Bansa. Nagulo ka dyan. Kita kayo chance. 5, Switzerland. Switzerland! Somalia. Ay, ako lang Somalia. Oh, bansa man. Sige, ikaw. Ikaw, be. 5. Sydney. Oh, Sydney. Sweden. Grabe ha, manuhoy. Spanish. Oh. Ano na? Di ba? Spanish ba eh? Lagi, Spain. S. Sino tayo? Si Kihor. Bansa. Nakihor kayo ba? Wala naman ay. Tapagan. Sri Lanka. Thank you! Sri Lanka! 5, 4, Valverde, nasa motorization. Valverde. S-V-A-L-V-A-R-D. Okay na, anak ko. Ikaw. Isa ba? Ha? Nabunin ko. 4, Paraan. 3, Squid. Slovakia. Na ba? Slovakia? Oh, di. Saudi Arabia. Oh. Slovakia. Oh, manang tatang Slovakia. Scotland. Hula na. Ay, patag. Saan sa baba? 5, bogo po. 5. Hula na, Judoy. Grabe ha, naman. Bulok niyo. Dili na uyo kag gawin. Wala na, Jud. Zero bala. Zero So, pila na balance. mo ha? 2. Duha, usa, duha. Sunod. Sige, sige. Magbigay ng pangalan ng taong single. That's vlog. Galing mga single. Sal Josh. Kalilain. Me, myself, and I. Aileen. Barkadan ako, barkadan. Kung ito kaila. Ay, guys. So, kare. Magbigay ng brand ng appliances. Appliances last? Ikaw. Ako rin. Kondura. Hanabishi. Sakto ba? Pure gold. Pure gold. Pure gold. Appliances sa mga tikpan. Appliances. Makita sa inyo ha. Panaro. Panorama. Panasonic type. Panasonic. Layo ka sa. Kawasaki. Di ba na Kawasaki nga kuan? Sige mo sakit. Ana. Samsung. Oh my gosh. Lulala. Unitap. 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 Samsung. Uy na. Oh, Jud. Pinuot. Samsung. Pinuot eh. Grabe ha, makakalutang. Hulo. Hyundai. Sakyanan man. Familiar lagi sa mong ref. Una. Nasi kering ano ay? Yun. Uy, basig na. Day. LG. LG ko na dyan. LG. Ano mo? Pang. DVD. Gani. Isa ba? 5, Smart 4, TV. 3, Lenovo. Oh, Lenovo. Hindi mo ba? Lenovo. TCL. GBC. Oh, GBC. Uy, bahala ka. 1, 2, 3, 4, 5. Sunod, magbigay ng pangalan ng klase ng aso. Chihuahua. Golden Retriever. Bulldog. Chow chow. Pag. Pomeranian. Saan? Pomeranian ako. Tumiran din mo. Di man pangalan. Saan? Uy, Aspen. Kung Ano na. Aspen day? Asong Pinoy. Aspen. Sige, consider. Askal. Aspen. Asong Pinoy ba? Aspen. Askal. Ay, ano ka na?
Sige, consider. Oh, no. Tinura ko kayo. Di ba? Abi na kung kuha na siya dyan sa iro. Ikaw. Labrador. Labrador. German Shepherd. Hala. Lo. No, pwede. Shih Tzu. Hoy, ito sa... Hoy, one, two, three, four, five. Palawan. Wala na. Like to. Sunod. Ito, pilyon, eh. Magbigay ng pangalan ng hayop na nagsisimula sa letter K. K? K. Quick. Hindi, hayop na nagsisimula sa letter K. Akwala. Wow. K man, K lagi. Akwala man. Koala. Akwala. Kabog. Okay na considered. Animal. Animal na kabog. Bat na. Animal na kabog. Sige. Kuhan mo na ako. Ikaw. Kabayo. Kwaknet. Ano? Baknet. K. Silhurt. One, two, four, five. Landing. King crab. Oy, king crab. Hayop ba na ang king crab? Ayun to dahil. Hayop na. King crab. Ano sa? Ano na, oy? Kingfish. King tanan. Kingfisher, oh. Kingfisher. Ikaw, Carl. Naman. Ikaw. Cucumber. Cat. Oh. Cat. Cat. Kalapati. Ano daman mo? Gunta man ninyo. King Kong. Salingga na. Unggoy, di ba? Unggoy man. Last. Suda man ang mga. Magbigay ng pangalan ng K-pop group. Yes. Yes, generation, we won't stop. BTS. Manawi. Mana? Walang ko kibaw sa boran. Forever 21. Forever 21. Forevermore. Dami, forever. 2 in 1. Ato in one day. Ano ako? 21. 21. Pinatandara ba? 21, huy. 21 day. 21. Niskape man ang mga Tuan ikaw. Ano sa masalida na? Si K-pop, bol. K-pop eh. One. It's Dynamite na Oh, no, kanta mo. BTS Kanta mo. na. BTS. BTS. Wala ko yun. XO. XO. O na, EXO. Oh. Blackpink. B2B. 17. 18. Patay. 19. Ako, ano ni. First time mo kita rin. Ikaw na, managuti eh. Ah, sige, papalitan. Papalitan ako, guys. So karon guys. So amo nang baton ang consequences. Sige. Consequence stat. Unsay consequence na ka? Yeah, karang. Sige, gwapa ko. Kaya gwapa ka. Oh, yeah. Nako inga kog di. Ano? Ah, man. Sige, Pumagmas. pagmas kita kun na. Kaya si Busing. Kinsa man. Ah, Lagi bulat. So, mawawan bisa takariyo ana. go tats. Ya gwapa. Alam, ka. Good, that's- for dan eh. Go tats. Go tats. Saan man ako? Ano mo? Gwapa ko yan. Confident Kuya, tayo pwede mo eh. tana? Gwapa ko. Kaya pwede mo talaga gwapa ko. Basta saan tumbag ah. Go tats. Go, Tats. Hindi, may tagkaila ha. Wala di mo kailan bitaw. Puray. Pwede mo tana. Kanang gwapa ko. My mood changed when you walked through the door. Before you came, it was tears on the floor. Bana. Next. Yan. Dagan ba nga to balik Ito, magagandagan ko to? Tahu uto-uto daw. Pangot ka ni Mono, bubali. Magbangka. Magmahal ng ganito kung sino pang pinili kung hindi magmamahal hanggang galing. Okay. Kay bako sa imo. Kanta ka. Oh no. Ani kidahataw. Ari dapit. Balik ka. Ari. Ano ba boss lyrics ano? Ano, ako sa silang ko anon. Sige. Manginaw sa tahan.
Ay mo, kuan mo ka para ninyo. Sige na, dali na, dali na. Dali na. Philip. Manay ko na ako pamasko na lang. Sige, sige. Sige, kanang habog, habog. Isa nagsaro. Sa ilalim na na. Sa ilalim ng Kaya pingo ka na kinakasugan. ilalim ng ilalim ng puti. Ay, wala ba to? Ano to? Ako sa'yo, ikaw ay akin. Yeah. Ganda mo rin, maningin. Yeah. Kan. Kau balot ba niya? Way usap pa. Imong bayad? Sige. Ikaw na to naman kuya. Pila ka buko to? Dagan kayo? Kabukaw. Sarap po. Kaya ikot nimo og daganon. Apos, balot Pinoy. Oh, pero ang sale kanong kapila. Balot ka, balot. Ang sale kanong kapila. Balot tra. Katong gani ako ya. Uy, 21 na po na. Nay katong pinakadako. Apilang shell hog kaon ha. Di na bang mukhang piso niya ha? Uy, kauno tanan. Go. Sabaw na ba yung isi mo na Kaon nagbalot in 10 seconds. Dapat kung nagdoon mo sa balot, ibalik sa shell. Dapat buog ako niya ibalik. Iluba ha? Sige na. O di mahurot nimo ha, ihatag ni tas ang sobra. Go. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yay! Giluwa. Hoy. Wag ba? Nakayo? Gilo pa? Sayo ka diya. Sayon ra ha. Sayon na ganila ha. Respekhan mga tao ba? Sayo ka diya. Tubangan mga tao ba? Twerk ka. Masakay ka ng dolphin. Motwerk ka dito pa niya ka nang. Sayo ka kung anday ka nang. Magwap. Bawap. Uy. Sige diya ka. Tubangan mga tao. Okay, basi magtipok sila magpa-picture ba? Wow. Basi makapiright tungod sa steps. Dili na makapiright basta ikaw kagalingon. Tubangan mga tao ha. Waka. Tubangan, Jude. Ano na lang dito? Mana jud dili. Eh, dapat aring kwan. Dito. Balin. Yeah. Balin. Kita kayo mga tao dito. Wala kayo. Wala, wow, ratio kayo. Ratio kayo ang light. Wala lang mga taga, mga Hollywood. Radar mana Wala radar mo mana. si. Sige. 1, 2, cheese, cheese, for a cheese, Dapat dito sa kwan. Showtime baka dancer. Agbayad, be, kayo na. 4-3. That's all for today na lang sir. Today. Oh, that's all for tonight. So that's all for... That's for one, all That's for all one. na raman yun. Kawat sa mag-practice sa miha. O sa mo, taon naman ipag-end. In 3, Mana, oy, 1. Boosh. Mana? Okay. Ano to? So that's all for. So that's all. So that's all. So isa-isa pa ta. Sunod. 4, 3. 4-3 to start. Good morning! 4-3 to start. Thank you so much for watching.